guys. Nikaon si Inday guys. Nanambok si Inday. Nanambok si Inday. Ako anak. Anak na ng chin-chin guys. Anak niya. Nikaon si God. Siya sa nikaon siya apil. Kaon siya. Ganyan. Nikaon siya siya. Ay. Aam ka? Aam na bibato. Nikaon siya. God, iguman God, palitog ta ay palig tambal ha, inom din ha. Hindi mimins ang anak ni Chin-Chin. Dako na siya, di na siya pistil hungitan pa. Sa una hungitan ko ni siya karon di na kay. Kuan naman siya, tambok naman siya. Kabaw naman siya, dako na siya ba, dako na siya. Kuan na siya ba, kabaw na siya ba kanang matured na kay siya ba. Balon na siya makaon.